Oh, ba? May message siya. I-open ko. I need to see you tonight, 9 p.m. Replyan ko siya. Oh, ba? Si Elias. I-close kong akong email. Oh. Elias? Temprano ka pa nagpauli. Oo. Wow, hello baby! Bebe. Anay ka? Wala mo kinilisan sang diaper ang bata? Puno kag nag-aawas na ho. Bilog nga adlaw nga katubang ka lang sa computer? Hindi. Bago lang kami din Hindi, nagabuhat. kuya, pagbutig eh. Butigon ka. Elias! Hindi pagpisgambot kan ko! Masakit! Ilisis ang diaper ang bata! Han, magatubang ka! Oh, Sofia, kakwan, anong ginabuhat mo? Nga ginavideoan mo ako. I-off ina. It's for the benefit tonight. Ready ka na? Pasidungga ng akong bana sang Animal Welfare Society sa pagluwas ang duwa ka Philippine Eagles. Bangod na gubang ilang nga pugaran. Hindi bala? Sofia, masako ako. Pwede bala? Karoon na lang ina. Pero luyag sang tanan nga makita kahan. Ay, Nga makikita ka na sa iya. Ha, Ruben? kamusta mga pananganamon nga mga tagpalamati? Isa naman kag kaso kriminal ang amon ipabati sa inyo kabay. Makatag seleksyon kag pagtulungan sa inyo tanan diri sa aton palakpunan. Set! Present! Kag aton initiguluhan. Black Man! Isabel? Anong natabo sa imo butkon? Si Elias naman bala? Luyag ko ani magpakatawhay. Calvin, anak. Hindi ka magpasaway kay Manang Mildred, ha? Pagbalik ko, madala ako sang damo-damo nga gatas. Oh. Bye, anak. Excited na ako makita sa sumong gabi. Ay sa kapares nga ritos. Kuhaon ko sa drawer. Oh. Sigurado, malipay siya kung makita niya ini. Ihatag ko ini sa iyan. One more shot, sir? Sige. Mas maayo pa. May nakapo pa pala diri sa right side nga bangko. Kung tani, hindi na siya magabot. Bakanti na ina. Kagdali naman sa left side nga bangko. Abyan ko siya. Hindi ka magkabala ka. Harmless kami nga to, ha? Pwede mo bala kami maupdan sa pag-inom? O di ano? Pangabayan natin siya. Pwede man. Pangabayo? Partisan. Ano balay na? Kwan. Hindi ka manugit sa amon pa, ana, ha? Kahit balo ka. Luyag bala namon nga mag-threesome sa estranghero, subo. Ano? Nahadri kita sa sulod sang elevator. Sa kwarto na lang sa motel. No. Luyag namon sang sarili. Sige na. Romansahan siya sa Diyon. Sige na. Sige. Ina, sige pa. Paliguin siya sang imo mga halok. Sige pa. Go! Go! Aga na gani. Naagaan kami diri sa sulod sa hotel.
Ang akong reading class. Kuhaon ko sa ibabaw sa labisita. Bukawon ko silang... Hindi! Ang isa ka babae nga kaupor ko. Patay na! Patay na! May mga gapos sa lawas niya. Nagamuklat pang iyang mga mata. Ha? Mabiya ako, Dre. Ang akong sapatos. Kuhaon ko sa salong. Ano yung nangyari sa sulod sa akong sapatos? Hindi! Litrato! Litrato ko sa nagakatulog ka uputang ang patay nga babae! Hindi!